Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Kaluoy siya sumispa. Siya gyapon siya ang tugkaran. Kundi palang sa ang pagpatay. Pita. Kaayag yung kulis-kulison ang sibisan kinsang samukan. Kung masakpan ko lang ang utok ni mong kapintas o kabagis. Dili ba yung magpadaog ko sa akong kasuko? Dili kini Kristohanon. Dili kini iya sa Diyos. Kinuo ko. Yan ang gitugutan ng mahitabo kini ka mo. Nga naman. Doon ay madre nga nagpadula ko. Kung sabi kayo yung tuyok na rin ako. Iya kong gitutukan pa kayo. Nga naman ka. Sister? O siya ko ikalagad di mo, sister? Nga nang gitutukan ka na magsama, anak, sister? Maayong adlaw kanimo, Father Amaro Cervantes. Nagkaila ka na ako, sister? Ako di ay si Sister Stephanie. Ug kaila ko si Monsignor Vicente Bildad. Ug nasayod ko nga sa tanang mga pari nga ipadapuhon sa Roma. Ikaw ang ilang pakuhaon sa kursong Exorcism and Deliverance. Nga nung nasayod ka man ni anak, sister Stephanie? Gisultihan ko ni Monsignor Bildad ni adtong buhi pa siya. Butang, nagikalipay ko, Father Amaro. Sister, ay gali pag kumidya niya. Ako, sister, hain kay mayog. Ikaw na lang ang mukuha sa mong kurso, Sister Stephanie. Nakahimo na ko og personal nga mga pagtuon ni ana, Father Amaro. Apan usa lamang ako kayanong madre, ug dili pari. Makahimo ko pag-handle sa mga deliverance sessions, apan dili ang mga flow-blown possession cases nga bugtong ang giordinahang pari lamang ang makahimo ni ana, ug delegated sa obispo, Father Amaro. Apan, dili ako ang ngayon ng mong kurso, sister. Usa pa, ako'y plano nga mamahimong eksorsista, Sister Stephanie. Nasayod ko. Ug daghan sa mga pari ang way plano nga mamahimong eksorsista, Father Amaro. Apan unta, ang ngayang masayod ka, nga dyutay na lang ang mga eksorsista sa tibuok kalibutan. Ug karon dinhi sa ato, gikidahaglan kaayo kini, labi na nga ning daghan na usab ang mga sakop sa Ordos Diabolos. Ambot lang ka, sister. Apan, sister Kwan, kining, to be honest with you, huwag ko malipay niya na. O gani, kanang maong kurso nga kung papasanginlan hinungdan sa kong gibati nga kahasol karong mga panahon na. Unsay puot nimong ipasabot, Father Amaro? Gisugdan akong hasol sa iyawan ang kusog, sister. Kung mao ka na, nahimo kang open sa spirit world, Father Amaro. Ha? O siya buti may pasabot, Sister Stephanie. Nganong nahimo kong ablis kalibutan sa mga espiritu? Tungod kay nahimo kang target karon sa extraordinary diabolical attacks, Father Amaro. Ug kini, mahimong mo kawas diha sa imong mga damgo. Ingon man sa mga sunod-sunod nga mga pagsuway sa imong kinabuhi, Father. Ha? Apan, nga naman, sister. Tungod kay giisip kang partikular
nga hulga alang sa mga daotang espiritu, Father Amaro. Nahuptan mo ang gasa sa pagpalingkawas, kun gift of deliverance nga wa mahupti sa ubang mga kaparian. Nga sa laktod nga pagkasulti, usa ikaw ka good potential exorcist alang sa simbahan dinhi sa ato. Sister, pero wa ko'y plano, ana, sister. Wa ko'y bisan kamay. Usa pa, dili ako ang outstanding in terms sa akong moral life. Dili man siya ingon nga ako daotan gyud ka pagkatao, dili ba? Apan sa akong bahin, sister, dili ko andam sa mong matang sa ministry. Mao nga, dili tingali angayan nga inyo na ipamugos din ako, dili ba? Wa kay plano, Father Amaro, apan ang Ginoo. Tuna, ug nang hinaot ko nga di nimo pakagamyon ang maong paagi sa pagpangalakad, Father Amaro. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong katakos. Kay sa maong ministry, you are acting on behalf of the church. Bueno, biyaan ko na una ikaw. Kay doon na pa ko'y tuaon nga pasyente. Nia ang akong calling card. If in case, magkinahanglan ka sa akong tabang, Father Amaro. Adios. Ginoo ko. Ilagimom kong gitaw tiawan o saman ini. Nga naman, Diyos ko. Lord, please. Ayaw na taon dugangi kini mapagsuway nga ako na sinati karon. Ug ang mapagsuway nga na sinati is tibuok simbahan. Kontento na ko sa kinabuhi, Lord. Kontento na ko sa akong buhatonon dito sa parokya. Busa undangin na unta kining maong tiaw. Hain ko. Mayo noon niya nagamatngon ka na, Your Excellency. Kinsya ka man, doktor. Ako di ay si Dr. Carl Astana, Your Excellency. Ako ang resident psychologist ni maong tambalanan. Psychologist. Nga naman, nabuang na ba ko? No. Wa ka mabuang, Your Excellency. It just happened nga ang nahitabong pagmamumbang nga niresulta sa kamatayon sa pipila sa imong kaparian. Now, traumatized ka. Mao nga ni ako aron mo pahigayon og debriefing. Ingon man psychological intervention alang kanimo, Your Excellency. Lisod lang kaayo alang kanako ang pagdawat niing hitabua. Unsa man kaha ang mensahe sa Dios alang nato niini doktor. Unsa kaha? Wa ko masayod niya na, Your Excellency. Kinsa na? Ako kini, Doktor. Si Father Amaros Rebantes. Ako natin kumusta ho ng Amar Subispo, Doktor? Sige, suod nga rin. Your Excellency, niya si Father Amaro. Kumusta ka naman, Your Excellency? Ni Padre Amaro. Nasakitan sa nahitabo. Malisod ko og tuo sa mga panghitabo, Padre Amaro. Ay lagig palabis siya ng kagool, Your Excellency. Dili kita pasagdan sa Diyos. Ang may danon nga magbaligoon ka. Kaya ikaw ang among point of unity dito sa atong lokal nga simbahan. Kinahanglang magbaligoon ka, Your Excellency. Pwede ba nga makigistorya ko nimo sa Makariyot, Father Amaro? Okay, Doktor. Manggawas na kita din eh. Your Excellency, excuse na ha. Magawas na ko namin ka dito si Doktor.
Kumusta naman ito siya, doktor? Ang atong arsobispo nagasinati og depresyon. Nga kung dili matabang mahimo nga moresulta sa nervous breakdown. Unsa? Unsa may angay himuon ni doktor? For the meantime, himuon na to ang ongoing positive stroking activity. Kini tungod kay grabe ang pag-us-us sa iyang self-esteem. Iyang giblame ang iyang kagalingon sa mga panghitabo. Nagtuo siya nga basin doon ay naglagot niya sa hilom isip leader na itong lokal nga simbahan. Mao nga doon ay nibumba sa mga kaparian nga naglubong niya doon higayon na. Pero matabang ra siya, Father. Hinoon, it will just take time. Mas mayo nga mapahuway una siya og i-unload ang ubang mga trabaho gikan niya, Father. Salamat kayo, doktor. By the way, ako rin si Father Amaro Cervantes. O dagang salamat sa iyong pag-atiman sa arsobispo, doktor. Ako po ay si Dr. Carl Astana. Usa ka psychologist. Pero as of now, nihimo og dugang pang pagtuon. Maayo noon kung mao ka na, doktor. Sa akong tanaw, taas-taas ka pag yung mabot. Kaya batanon pa man ka, doktor. Usam na yung mong specialize sa psychology, doktor. This might sound weird, Father Amaro, pero doon ako'y inclination sa parapsychology. Ugmot kong tugaron ang mga misteryo behind paranormal phenomena, Father Amaro. Mura mo sa tag masulit ipan, anak, doktor. Mao, ang saon taman, naka-interest lang yun ko yun eh. Sige, Father, nice talking to you. Oh, niya nga akong calling card. If in case you need me, labi na may tungod sa atong Talahorong Arsobispo, feel free to call or text me, Father Amaro. It is my pleasure to serve the church and the archdiocese. Salamat kayo, doktor. O pag-amping ka nun doktor. You're welcome. Bye, Father. Bye, doktor. O salamat. Musulod ako sa luwag sa arsobispo. Niyara ko success sa mga secondary school sa San Agustin. O pinaginiling Ouija board, akong lipugon sa mga mga estudyante dining napita. Akong himuon nga silang mapossessed aron si Father Amaro ma-oppressed. Pangandam, Father Amaro. Kaya dungagan ko pa ang imong kalbaryo. Avi Satanic! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!